papakan, walay gilipod-lipod, serbisyong tinud, kini siya Tony. Rupil sa mga tao nga hiwi, kini siya musupil, manglalaban sa kamaturan, walay gikahadlukan. Rupil ikaw ra ang tao nga sa kaisog makikbisog, siya ra ang komentarista nga dili mapalit bisan pila. Idulo sa mga tao kay siya pang masa, singit sa kabos hatagan ni mong serbisyo nga timosos. Ang istasyonan sa DYH